Love, ikaw rin akong langga. Gibuti ka magihangga. Sige maho kag suka. Pinangga gyud ti ka, love. Ay! Kay ba ka, love? Ikaw ra sa bugtong itik nga nagkapakapas akong dughan. Tinitsang ta. Ano man? Dagan ta kinsay ko an ba? Jinit. Jinit. Oh, Pili ko. bukurak lang. Love. Love, imo jud kong gian na Nag-atay ka ito na giingon bang di ta mo bitiw sa atong paghigugmaan na love. Nag-atay ka, love. Bugat ang akong paghigugma diha, love. Ay, Ay, love! Love! Asa naman ka, love? Love. Niya ko dari, love. Love. Ano ka taon ng kuan man taon ka diha? Uy, wa man tayo tubig. Mas love, nalamba ko, love, oy. Kaluoy gud nimo, love. Ah, bukura gyapon ko, love. Di na nang munagan, love, oy. Ah, bukura gyapon ko. Gikapoy na lagi ko, love. Kanahan kung imo kong bukurang, love. Yugay na kitang uyab. Nata ko hangyo ni mo, love. Unsa man na, love? Mahinaot ang tag musugot ka ba? Unsa man lagi na isulti daan? Tando sa lagi ay balibag. Ah, sulti daan sa kumutando. Ito, love. Gusto na ako matilawan ang tamis ni mo nga lips. Ako na ra day, love. Hmm. Pwede kayo, love, pero Yoy. sa ka kondisyon. Kasi pag duha ko nagkondisyon, love. Ah, sige. Piyong daan. Ah, sige, mapiyong ko. Ah, sige, piyong. Piyong. Sige na, my loves. Oh, wait ka diyon. Kadit my loves, ha? Excited, hindi ko, my love. Sa my loves. Sige, dara. Ay, grabe ka kami sa imong lips, my love. Osdan, my love. Osdan pa. Sige pa. Sige. Boy! Boy palpak! Unsa man ta? Kuha na yung tao ni? Uy! Gidaman na siguro ni, uy! Uy! Kuy! Unsa man ka? Imo man kong gisan. Nabayot na ka, boy? No. Kaya pa ka nabayot, boy? Damgo na day. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo?